Hi bye, gusto tanang mga naminaw ka. I just want to air this out para na lang sad sa ubang mga lalaki ug babae na wala pa kasulod og marriage. Kung unsa kalisod i-maintain imong commitment sa imong spouse. By the way, I'm Pat, 29. Nay duha ka kids, boy and girl. One is 3 and the youngest is 2. My husband and I were 10 years manag-uyab o going 4 years na sad as a married couple. In short, we love each other for 14 years. Ang akong husband is a foreman. This happened last year. Sa una, every time muli siya gikan trabaho, kay gaistorya gid siya about sa mga panghitabo anak niya anang adlaw. Pero months passed, nagbag-o siya. Kada uli niya, mukaon na lang siya diretso. Then istorya gamay, dayon matulog. As woman's instinct, I know nga naa joy dili mao. Ingon ato na siya sa pila ka buwan ang nilabay. Then one night, niadto ko sa ilahang site. Ako nagpahibaw niya. Dala nako ang duha ka mga bata. Halisod dadon ang duha ka bata kung ako ra usa. Kay madugay og nilakaw sa maguwang. Kapuyan man. Unya mo hilak pa jud. Unya magpakugos. So no choice ko kundi kugoson jud ang duha. Sumoto nga naa nami sa atbang galingkod-lingkod. Sa lugar nga di kaayo makita sa mga tao. Few hours later, nakita na nako ang mga kauban niya. Ang uban kay nang gawas na. Taod-taod kay nakit-an dayon nako siya. Pero mura siyag na ay gihuwa. Pila ka minuto, nikatawa siya. Dinaay ni butho na babae. Wala sila ilaing gihimo. Nagtungan lang sila glakaw. Pero akong dughan mabuto na sa kakulba. Dayon nisakay og taxi ang babae. Dayon dito, ni-kiss siya sa babae. Pero, basura. Unya ni uli na sad siya. I stayed there for an hour. Naluyap ako. Gianam-anam usa nako og balik akong kusog. Di pa ko dapat mag-ingon ani kay wa pa ko'y igong ebidensya. Taod nang uli namin. Nana siya sa balay. Nangutan na siya kung asa migikan. Anara ko nga gilaag ra ang mga bata. Sa mauto nga padulong na may tulog so nananghid siya nako. Sa Makati kuno siya ma-assign sunod. Nitando ra ko. Sumao na to. Wala na siya og 1 week. Usa ka adlaw nag-grocery me sa mga bata. Sunday to. Nagkita mi siyang supervisor. Nangutan na siya nga, "Oh, bakit ikaw lang?" Tubag ko nga, "Di po ba na-assign na siya sa Makati?" "Alam mo talaga yan siguro, sir." Then smile ko. Tubag yung supervisor nga, "Ha? Anong Makati? Nag-duty lang naman siya palagi sa site." Sumoto, wala na jud na ako napugan. Nihilak jud ko. As in, nihilak jud kaayo. Kanang gabak ko jud. Dayon gigakos ko sa iyahang supervisor. Miingon, "Halika na. Ihahatid ko na kayo pa uwi." Blessed lang sa jud ko kaayo kay ilang supervisor kay family-oriented kayo. Pagkaugmaan na kay gihatod niya ako ang bana sa balay. Igo ra siya niingon na pag-istorya mo, din nilakaw na. Pero din niyang hila, niluhod pa, pero ambot, wa jud ko'y nabati. Gatulo ra kong luha pero wala ako nasuko. Dayon nisulti siya nga architect nila dito ang bahay. Wala ko nasuko. Instead, nag-self-pity ko. Graduate ko og HRM, pero gi-give up na ako akong pangandoy para sa kong duha ka mga anak. Kay gusto nako ako mismo ang makaatiman nila. Daghan ko gi-give up isip babae o isip usa ka tawo.
ka self-pity ko gayo. Unsa man day akong bawat sa usa ka architect sa parihan ako nga plain housewife ra. Nalooy kay ko sa kong kaugalingon. Wala ko'y laing gisulti niya kundi muuli usa ko sa mua. Di siya masugot pero nakaandam na ko sa mga gamit sa mga bata para sa adlaw nga muuli siya sa balay. Igo na lang mi sa paglakaw. Gibira-bira niya ang bag nga dala nako pero kiingnan nako siya. Unsa pa may pulos ani imuhang pagpugong-pugong namo karon. Nahimo gani nimong mamakak para makabiya ka temporarily diri sa balay. Ug magkakuyog mo sa imong babae. Bisan sa pipila lang kadlaw. Unya karon mag-ingon ani ka. Karon kay hatagan ti ka sa panahon na gusto nimo. Kasado ta. Mong di ko mubuhi og istorya nga magbuwag ta. Pero tagay lang kog panahon para nako o para sa tuang mga anak. Total, sukad sa panahon nga kikaya minimong binuangan. Nga bisan na respeto na lang nako og sa mga bata o kakahatag. Kaya rasad nimo rong mabuhi nga ikaw ra. Sumoto, nga karon, manager nako sa usa ka sikat nga hotel diri sa mong lugar. Kapila na siya moanhi para magbalik ni. Kanilang last month, gidawat nako siya balik. Dili kay para namong duha, kundi para sa mga bata. Sa ngalan nga kasado mi, ug para sa promise nako sa Ginoo nga siya ra kong higugmaon hangtod sa kamatayon, bisag nasaag pa siya og daan. Naadyo'y mga lalaki na kaya ra kaayo buhian ang dugay na kaayo na relasyon. Just to start all over again silang mga bago. Di ba nakapoy nga mag-adjust na sad ka? Di ba sayang para ninyo ang ipundar ninyo ng mga tuig sa katawo para putlon lang? Di ba kalugi ana nga mo invest ka gugma sa usa? Dayon mo invest sad ka gugma sa lain. Siguro na pa'y mga lalaki na tarong karon, like sa akong pagtuo sa una, nga tarong akong bana. Pero human sa 14 years of loyalty and faithfulness, wa jud ko magdahom nga kaya ra di ay ko niya mabuhatan og ingani. Sa mao lagi na ladies and boys, diba? Nga dili jud unta magpinuang og mag-cheat, diba? If naa ka sa usa ka relasyon. Diba? Nganong mag-cheat man jud. Di ko ka-relate kay buotan man ko. May pag mo shoutout ko og mo basa sa inyohang mga comments sa tuang mga mga niagi nga mga confession. Saying hi og mayong pagpaminaw og daghang salamat kang Rian Belocara. Sana po maka-upload pa kayo ng mga magandang story with full stories. Tama pohon. Hi kanyan, hi bye. Kanindot yun mo istorya. Yoshi Silvano Morelos. Hi to you. Hi kami kamuda, part 3 sa Cabinet by. Ato na siyang pangitaan ha. Sunday, Kodara. Waiting for Far to Buy gamay. Hopefully happy ending ni hi. Karil Piazza, nice jud ang story nila bay. Then spoiler sila. Liza Flores, hi. Janeth Gudito, hi. Grizel Tuhin, hi. Apil na po kang Mark Kevin Kalayka. May pagpaminaw. Dang salamat kayo. Jedali Kalis Nisnisan. Nagkabalaka to na siyang pangitaw ng sumpay sa cabinet para ato na siyang ma-upload dere. Jackie Piodos, wait part to buy, hi. And also salamat sa pagpaminaw kang Gia Mindio. Happy New Year by nice story. Dagang salamat kayo. Jackie Piodos, hi. Ana Marie Palmaera, hi. Hi, bye gamay. Amping ka permi. Solid listener from Jeddah.
KSA. Hi, Ikay's vlog og sa tong ladies and boys nga mga OFW mayong pagpaminaw ug daghang salamat kayo. Janice Liano, hi. Alona Jean Fronteras, hi. Nilovia Ake, hi. Sakto ko bagbasa mo name, hi. Evelyn Amores, hi. Kadagkog mukbang. Hi, bye gamay. Iwitik na dayon ng part 2. Dali, haha. Pag-upload dara kada adlaw, bye. Kay bisag unsaon ako paminaw sa ubang stories. Hi. Ang tubag tag-ingon. Dongan tag-ingon. Sana all lamiog tingog. Haha, salamat kayo. IIHK, hi. Pon. Diba, if plaster ng tanan, every day, unta nata, pohon. Mak-upload, diba? O syempre, more contents and more pohon. Pohon, salig lang. Ay lang. Bitaw. Mauli na, the more you hate, the more you love. Rose Montes Claros. Hi. Bye gamay, palihog ko sa part 2. Girly Rolona. Salamat kayo sa pagpaminaw. Asan mga update sa cabinet? Listening from Saudi. Tessalina Lucero. Tanong pa itong cabinet ko. Man din ang cabinet yay. Kate Powers, hi. Happy New Year, bye gamay. Still waiting sa part 3 sa cabinet. Paitaw nyo na ito ng cabinet ko. Ding Chai Q, hi. Nayati ni si Teresa Judd ang kuyog ni Brian, my gosh. Christina Racinas, hi. Salamat kayo. Gikan sa Cagayan de Oro. Salamat kayo. Arlene, hi. Argeline Angana. Salamat sa bang update, bye. Makurutan sa tag-apil, ani. Hi kang Argelina. Thanks sa update, bye. Yalin Ordineza. Hi. Anima Incop. Nakurat ko kay si Teresa, ang girl nga kuyog ni Brian nga buntis. Hi, salamat sa pagpaminaw. Jean Minyoza. Pa-shoutout bye from Negros. Permijud ko maminaw, bisag maglabas. Salamat kayo ha. Sa mga kanunay nga naminaw, di ba? Na may gibuhat nga pwedeng buhaton nga na mo'y pwedeng paminawon. Then mas piliun ninyo nga maminaw sa mga audio stories. Salamat kayo. Or, di ba, giapilan ninyo sa inyo mga option ang ato ang mga audio stories, di ba? Nga himuon ninyo nga background kung unsa man ninyo ang mga ginabuhat. Sana all salamat. Abangers here sa bagong upload. Rolona Vlogs, hi. Hi ka nga na beer, si Teresa yang nakita bay, hulat na punta sa part ko. Salamat yan ni ko anday ni Miss Anne Beer nga na siya sa may Hong Kong karon. Nag-sponsor siya, di ba? Dili na ko sad, na happy na ko. Ay kang Miss Anne Beer, and once again and many times again daghang salamat kayo sa imuhang pa-Gcash pa-sponsor, di ba? Salamat kayo sa tanan, di ba? If gusto niyo nga magpa-special shout or di ba, mapil mo sa itong mga audio stories, gusto mo support mo sponsor, okay kayo. Tanawalan dara sa may ato ang description box below, no? Hanamay Dalayaw, thank you bye na you update. Hi. Katrina Manasan, thanks new update bye. Naminaw siya from Pikit North Cotabato. Hi kang Katrina Manasan. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. And also hi og daghang salamat sa pagpaminaw. Wait sa. And also daghang salamat og paminaw kang Claudine Magdadaro. Gikapoy na kog sigig sana all. Sana all sender, what a nice love story. Michi Manit, hi. Hi kayan, wahag, grabe oy, ka nice maghuwat ra ko nimo bay. Sana all huwaton. Hi kang Megs Jamech. Salamat kayo. Abi na kog dili happy ending. Divine Grace Pichon, hi. I almost cry kay abi na kog dili happy ending. Rosalie Perena, gikan ni si story nga wak-wak sa lasang. Tanawan ninyo or paminawan ninyo if wala pa mo nakapaminaw ani nga story. Listening multiple times already. Maricel Masi, hi, salamat. Hi kang Queen, apil pod kay Check-in ni Menzo. Butan manggud ka maong gihatagan ka sa imo na destiny.
Ana din na basta buutan na tagag destiny. Buutan man ko. Daligi. Or wala palagi. Simple. Sana all nice love story by gamay Emily Kiao. Hi. Arlene Dungan Tag Ingon. Sana all. Janice Grafe. One of the best here. Promise I love the story. Salamat. Salamat po sa pagpaminaw. Sana all. Grabe yun si Lord Mohimo Ogways. Julian Chavez. Tama jud, di ba? Ingon ligi sila, di ba? In God's perfect time, makita, maila, maimuha ang tao nga para yun nga sa imo. Di ba? Ito tag soulmate eh, no? What a wonderful love story. Thanks for sharing this under og mo sana all na pod ko ani bay. Hi kang Evelina Terana. Ana jud, sana all na lang ta. Maribel Binag, sana all kung destiny mo talaga mag-abot pa yun. Keep safe sa lahat. Watching and listening from Cyprus OFW. Maribel Binag, salamat. Amping kadira dapita ha. Karil Piazza, hi. Apil pod kang Aida Lapura Mayol. Niya saan man tagtig sana all na lang dyan miyan. Pang wisik-wisik mo be. Hi kang Aida, salamat sa pagpaminaw. Sana all jud kaayo. Bustamante Emily, hi. Geraldine Hakubi, wow, nice story. Apil pod kang Rose Montes Claros. Grabe ang istorya silang kaagi. Murag drama lang sa TV. Sana all jud na. Pa-shoutout by Julieto Casiras Atis, hi. Hi kan Jerly Luna. Miss DJ Dark, kanus up ako makita akong Tresiso highs. Magsana all na lang ko ani sa comment. Pohon Miss DJ Dark, di ba? Sana all na forever. I'm happy for you, the both of you. Mixerin Garcinas, hi. Ang cabinet sa Yudbay. Hi kang Shinga Obedancio. Tawasan na to na siya. Jaisabel Banduho, hi sana all. Sana all kaayo ilang love story. Cecil Daligdig, hi. Hi ane, hi. Love moves in mysterious ways. Bisan unsa pa og pila ka tuig ang gipalabay, pero ang destiny ang nagdala og pagbalik kung asa jud ang sakto para sa inyong duha. Congrats Edward ug Teresa sa inyong kaminyon. Salamat sa pag-share sa inyong love story. Gikan na siya ni Geraldine Rinalda. Yes. Sana all. Katrina Manasan, hi. Kung King Grapis CK, hi. Wow, nice story. Tuloy na pa yung taong cabinet. Elijah Beans Intol, hi. A nice lang love story. Jonah Kugal, hi. Sana all na lang ko ani, haha. But I'm happy to know nga sila yun. Daisy Jane Buhi, hi. Thanks sa pag-update, bye. Salamat. Wow, sana forever yun sila. Jackie Piodos, hi. Eva Diamante Neliama, hi. Salamat kayo. Tweety Jackie 88. Sana all lambo kay mga love life. Congratulations Jana 1992, hi. Doon ang tagingon, sana all. Pero ang cabinet wala pa'y sumpay, bye. Ronel Uro, hi. Sana all na lang ko ani, abi na ko di sila magkadayon sa last. Salamat by gamay. Stephanie Putong, ato dyan ang pangitao ng kabinet kung ahadapitan na nahimutang, no? Stella Dian Noniz, salamat. Janeth Godito, salamat kayo. Kia Oibo Bolante, thank you sa update by. Ganiha pa dyan ko naghulatan. Basta nga naminaw, nag-support sa itong mga audio stories dari sa YouTube. Daghang salamat kayo. Ug syempre, kung naka-follow po mo sa itong Facebook page, salamat kayo. Wala pa kayo tayo ganap dito, di ba? Pero sooner, puhon, natay mga ganap dito sa itong Facebook. Kung gusto mo mga maoy ug hugot, then panalagsa nga live, ay pwede mo nga mag-follow mo follow sa itong TikTok. Diba? Na yung mga maoy, hugot, and more ditong dapita. And for now, atos ako ha. Balik ra ko pohon. Si bay gamay mo ingon og daghang salamat kayo kanunay
sa inyohang pagpaminaw hangtod sa sunod higayon. Amping, love you all. Labda mong tanan. Mohawks.